Presyo sa itlog sa Zamboanga City miubos og 50 centavos hangtod piso ang buok. Kini tungod miubos sab ang timad diini sa syudad sumala sa mga mamaligyaay. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gibutyag sa mga mamaligay og itlog sa Zamboanga City nga dunay pag-ubos sa presyo sa itlog gikan Pebrero hangtod Marso karon tuiga, itandi sa bulan sa Nobyembre hangtod Disyembre niadtong milabahing tuig. Ana sa piso ang giubos sa retail price sa piwi hangtod small size nga itlog kung asa 5 pesos na lang ang per piece sa piwi samtang 6 pesos na lang ang small size. Samtang 50 centavos ang giubos sa medium, large, extra large ug super jumbo nga itlog. Samtang 10 centavos sa super jumbo. Busa ang mamalitay nga si Anthony Miguel, gikalipay ang pag-ubos sa presyo niini. Vende. O si dos, 36, 3. Ang tindaw ko minaro daw ko presyo aralay dito sir. Si, okay man. Sumala sa dagkong egg supplier sa syudad, miubos ang demand sa itlog sa syudad hinungdan sa oversupply ilabi na sa mga small size gumikan sa init nga panahon. Summer usually mas fuerte el number of pieces produced since mahina come el manok kay caliente el tiempo, the egg sizes are usually smaller. There will be more smaller size eggs but lesser big size eggs. Kay menos el nutrition tapo de come el manok. Gawas niini, miubos sab ang presyo sa mga pagkaon sa manok sa palengke. Gikan sa 1,800 pesos matag sako niadtong November to December 2023, ana na lang kini karon sa 1,500 pesos. Right now, I met with some suppliers of feeds. Diyan sila rollback and offer sila lower prices now. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.